kalangan gini tawhana. Asa na ni mga tambayan ni pamutang ron. Bugat. Saan kap? Kadugay sa imong mga tambay nga gipangkuha dito eh. Maingnan ako to kap. Nanaturon taon-taon. Pabuto na to. Inyong yung kap, may ani mo bigyan buangan koy, wa jud kay pulos baka chairman ba. Ato dito ron na, ato dito ron kay para di ta maulawan city ani. Sige kap, ako ituon kap. Pamiliti ko. Pastilan ultimo pamiliti ako pa. Hey Jiso. Kuriputa pa ni mo oy. Pastilan kaliba gini mo. Ningon ba ko nga pagsakay? Pagpaliti mo na ka shooter pagbaktas dito. Sige kap, baktas na lang ko. Grabe nga kapitan. Dako orang tiyan tungod sa kabunguton. Tilan ning duha na aram na ning duha diri oh. Pantog ra kay wa ning jutig sayo. Karon na mo sa kuha. Tilami ah. Dagang na ako tiya. Oo man ang trabaho. Utang pre oy. Para mo ning duha di ay. Trabaho mo din na. Mag-irisan ka mo diri ah. Trabaho mi. Ay na mo sa kapitan. Tangan di na mo daan no kay klaro na mo kay. Kamo rin kaon dia. Kay kubi. Suko pa. Ngayo ra balig hapon. No, suko baka ngayo imong gapon ka. Sa man pinakan. Matag na pinakan. Ay, irison na tamo diri. Apila na sulupin. Dala na. Iuli na sa balik. Pagkaon man galing tayo. Apil ping sulupin. Abinuang mo ninyo ah. Dala na chairman. Kasi kanimo kan ang pinakan. Alang yun mag-irisa ha. Sige, diyan na lang. Sige, salamat na lang. Sige. Dili kami ibon diri. Mag-irisa chairman ha. Sa mga oras ang duty chairman. Kay ngadto na mi. Karon magsugod. Muna ko ilakap. Sige chairman, sunod na meron. Pantay mo ah. Paabot ko rito. Subukan ninyo yung beko niyong gigilista sa tupad ha. Kaila kang Sam? Sa kan sam pre. Samok! Ano mo rin sam? Salamat kayo te. Maka. Bindo magma. Klaro naman yung kayo. Kwarta na gyud man eh. Tara. Taro mong trabaho ha. Nyaasa naman. Kap, padulong na to kap. Nanaturon. Oh, sige. Sura tong mga adto to kay basin maabot ang taga city rin mulawan ta. Sige kap. Kadugay. Na sila ka po. Mo na ina. Sa mo mga dagwaya. Muna mag-cup na baso. Oh, nagingon chairman daw. Pastilan ni mong taong ipangkuha. Ay, first five manik sa watchlist. Ayo kap, mo na mga surrender sa una. Bitaw ay kamo man sa baya. Dili kap, uy buutan na miro. Bito kap. Buta na. Pero mga amo manarbaho, mga kugihan man kamo. Aw, mga kugihan. Pero di masaligan. Pastilan ning kaimtangan ni. Pero timan ni ha. Manghinlo ta sa karsada, di ta mga watok manok. Eh, dili kap. Uy, adi kay mga manok kap. Kami nagsabaw kap ba? Uy, mga kawatan magani, ako'y patalan eh. Ayo kap, good boy. Ay, lain eh. Ayaw, pud kap. Lain naman ang Mga buutan mo migod. Oh, abi na ko maglasgaw ginuan ning lugar nako ba. Pero lain pa yato. Nganon duha ra man eh. Ay, napriso tong gabi kap. Kang gawas turon. Ata German nakabantay ko murag amat sa amat. Tama ka German? Ako adi kap. Palipilam rep. Ay, piskot. Madami ko dibuwa ka. Lako dito. Kap, ato na kap. Ta, ato na ta. Ta. Ay, sabi. Amin ko lang nakablo ba ular ko na dere. Ako kap. Unsa man kap? Gangkon mo galawans kap. Pagtarong dito ha. Ano? Bantay lang kang buanga ka. Binog tugang galawans sagpa man ito. Kap, dit na ko kap. Pastilan na abot yung buang oh. Ano mas sila kap? Oh, grabe. O ka limugmog. Limaw na mga CR bata ka nagkagidlay naman ka. Pag palimpi ko siya dito kap, dakpan ko tong ngagi. Sa man kay tuga-tuga kag trabaho tupad niya. Sweldo rin mo anion. Lopay. Asa rito? No way. Tubog. Ano? Ano chairman? Gawin na dyan. Da, dito mo. Ole. Ra kayo oy. Pauni chairman.
Ay, kamay na yung trabaho. Gamay, may kayong Alin ni? kapunan na eh. Ay, wala na yan. Prasi na ninyo. Ah, wala problema. Uli, na kayo ni. Dira ko, magbantay ra ko sa inyo ah. Ito man boss ulit. Sundan na ito ni. Kina para siyo tamahuman. Kung hidagda na ta. Oh, kugihan man di ay. Oh, ano nga na, kaltasan ni kag 1.5 karon. Ano nga na? Chairman, galit na ko. Oh, kay nalit man ka. Dito ka kaltasan, luan na mo da. Ala, luan na mo da. Usit Chairman, kana kong isa ha. Tugudan na nako. Pung, okay na ka na, Pung. Kira kayo. Si Boss Ulid asa. I'm here, Boss Kenshi. Ay, pirada ba? Tugta ka tugtog, di ko ba? Hindi ko nang hindok si Arma. Si pirada nga. Chairman, di ako nagbantay sa tuwa. Kasampan ta na. Kita masinduhan ani. Sus, ako lagi bahala, Boss Ulid. Boss Kenshi na gud ni. Sila, Boss Kenshi, lamang itulo ba? Watch and learn. Tungkol sa nakuha. Chairman. Saman Kinchin. Masuko mo ka? Ako ingon sa inyo ba? Sama na. Ikaw siya naman ba? Kanay mong itog tindog dira kung niuli pa ka sa inyo ha. Kaya naman naman ang trabahoon dira. Nga din no. Ang gyapon ko trabaho diri ah. O gani ko ingon si mo chairman, kaya pag trabaho diri. Balikin na lang mi diri unya. Sige sige, taro ngayon na. Surprise ba sa kapitan niya? Lakaw sa ko. What? Ano chairman eh? Pung, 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 pung. Uy, unsa man sa mukha nimo nakuna na tulog. Ano, namuno na man tulog. Ako po pulupi koy, ako po be. Handa ka na. Tulog. Okay ka na. Buang nga, nag-una na magtulog. Uy, bang sa mga Ya mo unsa mang tao di mo dito okay na. Pero dako mo kasi lagagigid. Ay, surprise ako karon. Dapat di ka maulawon city ha. Ako'y bahala. Sino naman ka dito? Sino na? Oh, tara tanahon da kay para nindot ba. Uy. Di pa ako lagi tao di oh. Siyempre ka, brass man sila, magduko-duko, gab. Tama sa bitaw no. Tara at unta kay murag nindot ta sila tanahon ba kay nagkubi. Sige ka, Tara. Nindot. tayo na ko ni ron. Utragis mo! Chairman, kukura! Ay, kap lang, kap. Pangirisun ako ng pangalan.